Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga imak. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu. Pero taga Bohol gid ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan niadtong tuig 2020. Gibinuangan man gud ni siya og batan-on sa buhi pa, bisan pa sa iyang pangidaron. May nervous breakdown si mama, pero tarong ra siyang ikaistorya usahay. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Oh, si Manang Dina man eh. Hello, Nang Dina. Imak, di ka muuli sa ato. Ha? Nga naman nang? Aw, pwede ka mahibaw? Pwede ka pahibaw o kapil ni Lia nga nasakit si Papa? Ha? Uy, okay ba wala nang? Uli uno sa tunako sila sa ato. Unsa man di ka mukuyog? Hala, lala, kakalit, anak nang, uy. Uwa pa ko kapananghin sa kumbana. Unya, uy mo bantay sa among mga bata. Nag-eskwela ba ya? Ay, sige, sige, sige lang. Ako lay bahala mo pasabot ni Papa. Ay, sige nang. Magpadalang siguro ko og kwarta sa Gcash nimo. Ipuno og palit og tambal ni Papa. Ah, nala, sige, Imak. Unya, wa kay ipada sa ato. Ay, wa na lang nang uy, kay apiki naman. Ikaw na mahibaw mo palit unsa may panginahanglan nila dito nang. Og ipangusta na lang sab kong mama ha. Ingna nga dili magsigi og laag. Ilabi na karon nga may sakit man kas papa. Na, ibaw ka gyud baya ni Mama ha nga di gyud na mapugnan nga mulakaw kay mag-wild to og pugnan oy. Na, mausad lagi oy. Unsa ganito yung Gcash number nimo nang? Nasakit si Papa ninyo? O lagi Romel. To ah, nagpadana lang ko kwarta ni Manang Dina kay di man ko makapauli. Gipadana ko sa iyang Gcash. Naunsa kas papa in town eh. Uy. Gilupig di siyang mama nimo. Og tasab siguro sa papang mama. Kay mulaag man yun. Pero bilib kong mama ninyo. Bisan og anak na siya. Apan ligon pa siya sa pangidaron sa. Pwede na gani edad mama nimo? 73 anyos na nas mama, uy. Ah, tiyaw mo na. Unya kusog kang mulaag. Maog yun. Kita kaanin mo. Kabot pa kata ng idara. Si mama nimo ba? Ingon ana na ba na siya sa una pa? Sukat pa kuno na kaniadto. Mao bitaw ang 8 unta mi ka man nagsuon, pero 4 na lang ming buhi. Kay ingon lagi anas mama. Pero magpatutoy ba na siya namo sa una sa masuso pa mi. Kay tarong ra lagi siyang ikasulti. Pero sahay lagi mulikoy. Pero bilib kay kong papa uy. Mahal kanya si mama. Mao na tinuod nga gugma. Kadiyot sa oy. Paluapon sa nakos manang dinabi. Kay naabot na makato siya sa Amos Bohol. Tawagan sa nako. Nga ano man din sa manang dina? Ikapila naman din akong tawag niya. Di man mutubag. Naunsa ka ni sila sa amo eh. Lumak. Nang? Ay, abi na ko, naunsa na mo diha, uy. Nga di man ka mutubag sa akong tawag. Abi na ko, may nahitabo na diha. Doon na gyud. Ha? Hapit ko kapatay og tao. Unsa? Nga naman? Ang pag-umangko ni Papa, si Richard. Mao gyud ako nakita sa akong pag-abot nga iyang giamong-amongan si Mama. Ha? Si Richard? Kabata pa adto. Ganun nabuhat man yung taon na niya ni Mama. Recorded by X Thunder Gaming. 20 anyos pa lang ang pag-umangko ni Papa nga miamong-among sa among inahan nga si 33 anyos. Grabe, wag yun mi magdahom. Giangkon man hinuon ni Richard nga kapila na niya buhatan ni Mama. Sakit gyud sa sama nako nga usa ka anak nga tiguang naman unta kay si Mama. Unya, gibuhatan pa gyud sa ingon. Gikaso gyud ni namo. Og pila ka buwan human sa pagkahitabo, may dili maayong nahitabo ni mama. Unya, Day, ay mong cellphone no, nagsigbag ting. Dali na ra gyud na. Ako na lang nakamata. Ay, ikaw, pero tili mong haguk ka. Kinsa mo nang nanawag ni mong gabiing dako ba? Amen be. Ang akong cellphone palihog be. Oh. Papa man eh. Mm. Hello pa? Oh. Pa? Pa? Wala sa mama ninyo. Ha? Nga naman pa. Ambot niya. Pag humanog palihapon, lalaba ako. Dayon, mihigda. Naglisod naman dayon sa pagginawa. Ay, Ginoo ko pa. Wala gyud ay matabang. Kisuwayan pabitaw na mo sa pagtabang. Para na buktuan sa iyang kinabuhi si mama ninyo. Ginoo ko si mama. Ngano ka, day? Romela na si mama. Patay na si mama. Unsa? Nibiyar sabdayon siya. Unta, makasaksi pa siya nga mahatagan og justisya ang nahitabo niya. Kaluoy ni mama. Pa, kumusta naman ay tuod ang kaso ni mama pa? Dili man di ay yun anak kadali nga mahukman ang suspek na akong pag-umangkon. Ay daghang pa man di ay ang hearing nga pagkahimuon. Bisag na angkon na si Richard nga iyan ang gibuhat ni mama. Mao may ingon nila. O pagdugay ra mag-hearing, may schedule pa nga makancel tungod sa kadaghang hearingon. Nga, magkuan naman sakay-sakay, magpiti-piti pa ko sahay. May schedule pa. Sahay, wa. Ug ako sab sa akong bahin. Kay lagi ako may nakasaksi na hitabo ba. Ako'y mo witness. Unya unsaon to amang kog Cebu. Unya pa, unsaon man na? Kutob sa kaya para ko. Bisa wala sa mama ninyo. Akong ipadayon kining kasuha. Pero pa, wa man gud mi uban nimo dinhi. Bisa na. Bisan patay na mama ninyo. Ipadayon ko ang kaso. Kailangan mahukman na si Richard sa iyang gibuhat sa inyong inahan. Bisag pag-umangkon ko pa siya. 2020 pa ni nahitabo. Ug unsa na rong tuiga. Hangtod karon, wa pa gyud mahuman ang kaso ni mama. Ug naluoy na kay ko sa among amahan nga mipadayon aning kasuha nga 75 anyos na siya. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2020 pa man ning kasuha. Di di ay mahukman dayon ang nag-among-among ni mama. Bisag giangko na sa suspect nga dili lang makausa ni niya buhata sa among inahan. Mag-agi pa day gihapon og daghan nga hearing. Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 anyos na, ug magbiyahe-biyahe pa siya og mamiliti pa para makatambong lang og hearing. Di ba pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Ikatulong pangutana, ang akong maguwang sab nga mo'y saksi sa nahitabo, kung dili siya magkatambong sa hearing kay niaman siya sa Cebu, mahimo pang madismiss ang kaso? Ikaw pat og katapusan. Unsa may among buhaton aron madali ning kasuha? Kay luoy na kaayong among amahan. Kinahanglan ba nga mukuha mi og private nga abogado? Pila man say magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, imak. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema, licensed medical doctor ang ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra. Mao na ay na mo pagdugay, ipadala dayon na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw na big thank you lang gyud, ako lang yung pasalamatan tanan nga mga likers ug followers nato sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page diin, guys. Adto lang gyud na ipadala ang inyong suwat, di man gud na namo gud matambagan kung sa amo ang personal nga Facebook account ninyo ipada, no? Hinaot unta nga makasabot mo aning amo ang hangyo, but pasalamat mi sa mga mo private message namo sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account nako ug kang Dr. Rene Obra nga Facebook account also. Naatay Facebook account diin mapaminaw ninyo ang atuang mga programa from sign on to sign off every day. And I would like to greet sila Ma'am Anehelida Flores. "Good afternoon, Attorney Elaine. Kagwapa va?" Ah, ganahan kay ko nimo, ma'am. Oy. Always ming maminaw nimo diri sa Campo Guadalupe, Carcar. Daghan kayong naminaw ninyo sa kini ang Akong Suliran. Hello also to Ma'am Flora Maranio, Nova Cascaro Lauron, Carl Dave Ang, kang Miss Jaja Batia Herodes of Camotes. Also kang Marilyn D. Balili. Thank you kaayo for listening. And kang Ma'am Beverly Padua de los Reyes. No? Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw, for the greetings ninyo sa atuang programa. I really, really appreciate all of you. Thank you kaayo for always liking and following our program. And of course, naatay fun run karong September. Paabutan ninyo adto ta sa DYHP ug sa IFM nga Facebook page. Dinha ta manukad sa IT Park and two, two, two in one, two birds with one stone ning ato ang pagdagan. I think three. Three birds in one stone, no? Nidagan ta for health. Ikaduha, nidagan ta kay para ni sa kalikupan nato, and third, to celebrate the anniversary of IFM and DYHP. Pila na gyud ka tuig, unsa na gyud kadugaya ang DYHP. So hopefully kaysa tong ganahan mo dagan, kaysa tong ganahan makakita namo, no? Managan ta, magkita ta didto sa IT Park. Okay? And then ang ato ang letter sender si Emak. Emak, hingkod ang iyang pangidaron, duha ni iyahang anak, taga Cebu pero taga Bohol gyud kuno siya sano. Punto legal ang iyahang pangutana kay pag 2020 gibinuangan ang iyahang mama ug usa ka batan-on sa buhi pa, bisan pa siya iyahang pangidaron. Nagka nervous breakdown iyahang mama, pero tarong ra kuno siya ikasturya usahay, no? So nasinati nato sa drama kung unsa gyud to ang mga nahitabo. Medyo naabusuhan pud gyud ni iyahang mama way back 2020 pa ni, so mga 5 years na, no? Nagkasuhay man eh, pero wa pa gyud kuno mahuman ang kaso. Unya 75 years old na ba kuno iyang papa. So 2020 pa kuno ang kaso mo niyang unang pangutana. Di day mahukman dayon ang amo ang nag-among-among ni mama bisan giangko na sa suspect nga dili lang makausa niya buhata sa amo ang inahan. Mag-agi pa ba day gihapon og daghan nga hearing. Okay, di kay ko kasabot nganong maabtan ta og 5 years kung niangkon ang suspect. Kay sa kasong kriminal, nakakita man gyud mo og mga salida or kinsa nang mga naka-attend na og criminal case, inig human og dakop sa akusado kay napasakahan na magkaso, ipatawag na siya, magsugod ng trial ana, na ipatawag na siya sa korte, kinahanglan naa siya, basahan siya sa iyahang sakdal, no? Or sa kaso nga gipatong gipataw sa iyaha, no? Unya, basahan ka o ikaw Tarpulano niadtong Hunyo 2020 didto sa syudad sa Bohol, diin imuhang mo ni imong gibuhat, supak sa balaod. Nya pangutan-on din ka, unsa may imong masulti ani, sad-an ka or di ka sad-an? Arraignment ang tawag ana, guys, kay kinahanglan man ka mo plea guilty or not guilty. Ngano man kay kung moingon ka guilty ka, daog na. Di naman kinahanglan mo probar ang katong ni nikiha or ang prosecution sa imuhang pagkasad. pagkasad-an, ngano man niangkon man ka. Pero of course, pwede ra na nimo buhaton kung naay assisted pug kag abogado og kung nakasabot pug ka, no, sa consequences sa imuhang gibuhat. Or kung moingon ka nga di kasad-an, "Not guilty, Your Honor," moingon ang kanang prosecution mo na mopakita silag mga ebidensya para pagpamatuod nga sad-an ka. Sukwahi sa imong isulti. Mo na moingon kag proof beyond reasonable doubt. So, galibog kung maybe ni not wala ni not guilty, maybe not guilty ni iyahang plea, no? Unya, pero muagi pag gyud na siya og hearing, yes. Pero kung guilty ang iyahang gi-plea, di na na maabtag 5 years. So akong duda, not guilty ni or wa pud ni ni plea bargaining ang kaning tawhana. Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 years old na. Ug magbiyahe-biyahe pa ni siya, Ma'am Liti, para tambong sa hearing taon sad. Uy, di ba pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Dili man kay ang mo gyud ni nakalisod gyud sa ato ang justice system, no, abogado man gyud ko. Kulang lang gyud, no, kanang number one, daghan jud kay mga kaso giatubang ang ato ang korte. Number two, gamay kay budget ang ato ang korte. Nga di ta ka basta-basta kuhag huwes ug naa man gay huwes, di pud ta basta-basta makakuha pug mga himog himo og mga korte para mabudgetan kay di man pwedeng huwes lang ang naa. Kinahanglan na sad tay stenographer, clerk of court, legal researcher, sheriff, kanang mga ingon ana ba sa staff, no, interpreter. Kunya kinsa may mopasweldo ani nila, wa puy budget. So daghan kaayong factors, no, nga makaingon ta nga kuwang pakaayo ang atuang justice system, batay kan uso si nga gipaningkamutan sa gyud na sa korte nga mapaspas pud ang disposition sa atuang mga kaso, pero di gyud ni nato mahatagan og preferential treatment kay kung kaso, kaso gyud. Ikatulong pangutana, ang akong maguwang sab nga maoy saksi sa nahitabo, kung dili siya makatambong sa hearing kay niaman siya sa Cebu, mahimo bang madismiss ang kaso? Kay yes, posible yung madismiss ang kaso kay kasong kriminal manggod, emak, kinahanglan man nato iprobar beyond reasonable doubt nga kanang di gyud nimo ikalimod bisag unsa nimo tuwad-tuwad, bali-bali ang kaning siya gyud, sad-an gyud siya, no, naprobar gyud nato, na establish gyud. Unya siya man kay nakasaksig, nakasaysay, kay kung naa nay gamayng loophole nga makaingon ka la posibleng di madismiss gyud na ang kaso. So muna ingon ana ka importante ang mga testigo, ang mga ebidensya, no, the evidence, no, are very important nga mga documents, mga testimony, mga saysay nga makaprobar ta nga siya gyud nibuhat ato. So kinahanglan gud siya na aambot kay usually pwede man sad siguro kay online naman, naapoy online, basin mo sugot nga sa online lang patestiguhon ang imuhang igsuon para dili na in town mo adtog Bohol para mo plite. Mahimo man pud na ipasulay laghangyo sa inyong abogado ang huwes. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron madali ning kasuha kay luoy man kaayo ang among amahan? Kinahanglan ba nga mukuha mi og private nga lawyer or abogado? Pila man sad ang magasto mo? Depende na, no, kung kinsa ato ang kwaon nga private nga abogado, but ako musalig man gyud pud ko sa ato ang prosecution, sa ato ang mga prosecutors, kay capable man sad gyud na sila. Di man na sila, wa man na nila gidugay-dugay ang kaso, no, and mukabat lang gyud usahay gyud. Frustrating as it may be, I hope you also don't lose hope, no, sa pag-prosecute and you don't lose faith sa ato ang judicial system, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.